Patay ang usa ka 24 anyos nga lalaki human gidunggab sa sitio Nangka, Barrio Los sa Dakbayan sa Sugbo pasado alas 2 sa kadlawon. Apan alas 11 na sa gabi kini nataho sa kapulisan sa asawa niini. Gila ang biktima nga si Ayan Vanlor Lumapas, residente sa Maong Dapit, daling gidala sa Perpetual Socor Hospital apan gideklarar kini nga dead on arrival. Pinaagi sa CCTV footage review ang kapulisan sa Mabulo ubos sa mando ni Police Major Romeo Kaakoy Jr. Nila sa mga suspek nga sila si Stephen Felizarta alias Bilon, taga San Vicente Variolus, og Alin Edward Felices alias Bantoy, kan sa mga higala sab biktima. Sigun ni Police Major Romeo Kaakoy Jr., gikan sa computer shop ang biktima ug paggawas nini dito na gitabangan og dunggab sa duha ka mga suspitsado nga matud pa sa mga silingan nalambigit sa illegal nga drugas. Hinuon padayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Labot nini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.